Mayong adlaw kini atong latest weather update Monday, January 18, 2021. Padayon natong gimonitor ang low pressure area na ana sa 90 km sa may habagatan silangan ng Zamboanga City. Nakasulod kini sa Intertropical Convergence Zone. Ug sa atong latest na analysis, less ang chance kini ma-develop na bagyo or tropical depression within the next 48 hours. Ang tibok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands, makasinati ng madag-umon na kalangitan og naay katag-katag na mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat na magdala kini usahay na kusog ng mga pag-uwan na posible ang mga flash floods o ang landslides tungod kini sa combined effect ng tail-end ng frontal system, low pressure area o ang intertropical convergence zone. Samtang ang Occidental Mindoro makasinati ng katag-katag na mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat mugna kini sa tail-end ng frontal system. Padayon ta mag-monitor sa atong mga gi-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories kasama ng mga heavy rainfall warnings. Dinhi sa Cebu ang haring adlaw mosalop sa alas 5:43 sa hapon ug mosilang sa alas 6:07 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Mayong adlaw.